grupo kayo si Kuya Nick Pipito o si Dungnori Lawas sa L2S. Sa iyang grupo si sa ila Dungnori Lawas, Diaskiyot o si Tuli Piteluna. Kumusta mo diha, tol? Sa inyo ang mga kaigsuunan po, mga kaubanan po diha. Kumusta kita tanan? Aniya kita sumpay sa kung aso ninyo ni Simunao ng Anaguluan. Diary ni Estela. Mga bata, mga kasama mauni na itabo. At unin duman nga gipasanginlan og nagtuo si Sheila nga barangan og impakta si Estela og ang inahan ini. At sa pagbisita sa inahan og anak gitukmon ni Sheila si Estela og Norma og nakaingon si Norma nga pagkaway batas ang pagkabata ni Sheila. Si Rodel nga nakaamgo na nga ang dautang nahitabo niya sukli inis bati niyang gibuhat ngadto ni Estela. Wa masayod si Estela nga gisundan di ay siya ni Sheila sa iyang pagpauli og nakahuna-huna kinig dautan si Sheila kag Estela. Balik ni Sheila do sa gipuy ang payag nila ni Estela, inguni ini ang mga paghitabo. Niya nang palibot sa gipoy ang payag nila ni Stella. Ugwa na sa'y mga tao nga nangaki. Karon, ibubo ko na ning tunga sa litrong ka sa ilang payag. Mga matay na gidmurong kabihion na Stella o kang imong inahan. Mga matay na mo. Goodbye na lang sab sa mga naduol sa ilang bay. Bye! Ay, pagi ko makatungog tugod sa kadaghan sa kong gihunahon na. Nanimaho manggas? Doon na nayabong gas? Pero, huwag masag ko magpalit o gas. Sabi niinit ang palibot? Kayo! Kayo yun! Tabang! Sonog! Si Stella! Stella, anak! Stella! Ninako na kayo! Mag-ausap lagi ka din eh! Mapilta sa pagkasunog! Diri na! Diyot mga kumbag! Asa det, ama! Diri! Asa taagi! Di ata sa may bintana! Kinuog ko, nasunog ang atong payag, anak. Ug ang imong bahaglang ang atong nada. Ang gabit di mo para sa imong pag-eskwela. Watay nadahang mga silina o kwarta. Kinuog ko. Kasi nahinong dahil sa sunog, ma. Nakatimaho ko gas kaganiha. Ug taod-taod, dako na kayo ang kayong ako nakita. Dili konkreto kining atong gipuy-an. Maong dali rang nakaon sa kayo. Daling nidako ang kayo. Ug ang atong kasikbit nakan-an sa bang ilambay sa kayo. Pero ang atong payag na ugdaw gyud. Norma, kaluoy ba yung tawon ninyo? Ay, wala yung tawon mo ba? Nang Torya. Magani kadaling nakaresponde ang nakastandby nga emergency fire truck sa itong barangay. Kaya kung wa pa na, maapil ka og tawag sunog ang dool sa inyo. Oy. Doon nagipanghatod ng mga hinabang da Estela.
Ubay-ubay ni. Mao ni ang atong magamit sa matag adlaw nato. Ni anhiman ang kapitan. Ni offer nga ato na tas kasamtangang mo pasilong sa gym. Ako lang ibalibaran. Anhin lang ta sa mayhawan. Magtulda-tulda lang una ta dinhi. Daghan man ang nakatudog hinabang ma. Kanang mula ko sa kumaha, aron pa ibaon ako akong teachers nga ingon ini nga atong kahimtang. Hana, sige, ikaw ang mahibaw, anak. Kay karon taod-taod sab, muan hito mga tao sa kapitan, aron ipagamit ang bakante nga tent. Oh, Uy, sa man na? ang akong diary. May suwat. May suwat, oh. Gikan ni paparuli ni mo. Bitaw, Kasi, usa may nasuwat ni paparuli ni mo diha, ha, anak? kadiyat ma akong basawin. Nahibaw ko sa inyong natagamtamang kasakit. Nahibaw ko nga gituyo pagsunog ang atong payag. Ug magmahay siya. Hala. Kinsa man ay nagsunog sa atong payag? Ang butan nga bata, malipay ng dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Ano yan, sumpay sa akong asoy kaninyo? Kinsa magkadi ay Estela? Wa man isuwat kung kinsa ma. Oh, migilaw na sab sa kahayag ang akong diary ma. Ug may litra nga nasuwat. Tuod. May bawra mo kung kinsa siya anak. Paggabayran niya ang iyang gibuhat. Oo. Ruli, ayaw na lang panimaos kung kinsa man siya. Musabot ka bugat ang imong espiritu. Dili ni mo makita ang kahayag sa Diyos kung ingon ni Ana ang gusto ni mong mahitabo. Ang importante nga buhi kami sa imong anak. Class, akong ipahibaw nga nasunog ang panimay nila ni Stella. Kung si kinsa magkatong malumo og kasing-kasing ug may kaya sab nga makatabang ni Stella og sayang inahan, ato intawong tabangan. O kung si kinsa man sab katong dunay bisan daan nga uniform, pwede ra gyud ninyong ihatag sab ha. O pahuwaman para maka-eskwela siya. Ay, amot lang sa ginagawin teacher. Ay, magkatabang na stila sa iyong mama ba? Oh, very good. Sige, sige. Atong, Gwyn. Ay, ang buisit. Wa pa kita gihapon mamatay. Doon na pa di gihapon ko'y karibal din sa room. Ikaw, dili ka mo hinabang sa classmate atong nasunugan? Hoy, Rodel. O nga nung mo hinabang man ko niya, ha? Nga naglagot man ko anong style, ha? O dili ko plastic, no? Prangka ko nga pagkatao. Wa ko'y gusto anak niya. Wa man ay sa nimo si Stella? Ug wa man sa niya tuyo nga mas dagko siya grado kay nimo? Unsa? Move on si. Move on na lang. Anak,
Mapasalamaton ko sa Ginoo. Kay bisan og nasunog ang atong payag, nag-abot-abot ang mga grasya. Daghan ang nitabang nato. Nalipay lang gid ko ma, kay halos tanan ako mga classmates ug mga teachers. Nagtampo-tampo aron ikatabang nato. Wa gyud ta pasagdi sa labaw tang makagagahom day. Kung kinsa man to mga tawo nga naglagot nato, nagpasakit nato, wa ta maguna-una sa pagpanimhaws. Gisalig nato niya ang tanan. Oya! Ang ayo ni ay! Ah, Ayo! kinsa ron day? Si May, naa siya ma. Franny, daoy, naluoy yung kaninyo ni Mother Bessie. Ay, naluoy ko. Lalo di mo ining hawan nga barong-barong lang taon. Tent tuod ni tent. Pero, barong-barong yapon, barong-barong. Sagdi lang uy, kaya ra ni namo May. Kung sa may mga problema nga ni abot ug moabot, amo lang yapong ato bangon ang tanan. Ay, mangang sa ilong. O, yun na, biliban ako ni mo yan, Bessie Stella. Kahit anong nangyari. Ay, strong yapon ka. Gawas ka bright ka. Uy, palaban sa buhay. Uy, ayan, no. At to ay nagpada si mami na ko ining mga sinina. Doon ay bago ini o doon ay may mga daan sa. Salamat kayo sa imuhang gida, ha, May. Ay, what's ba yan, my dear? What's ba? Kanig to di. Ay, ipalangita mo ni mami na ako. Adto na mapuyos, amo. Ay, ayaw na, uy. Mga sa ilong. Ayaw na, ni saan maguto si Kapitan na mo din sa barangay nga mutabang siyang matukuran kami pagbalik bisan payag. Ma, nakakita ka sa kong diary? Wa, raba. Diin man din mo gibutang. Dinira sa kong bag. Oh, wa ka matagak. O baka narato des daplin-daplin ning atong barong-barong eh. Unsa man gyud angay na kong buhaton, ha? Aron mawa ni si Stella sa kong pananaw? Di masag ko kinahang magbalon og school. Oh, kalit na mihagin. Kalain ka po, no? Unsa na? May naglutaw nga. Diary. May tingog akong napati. Gid ka niya ng gamay nga libro. Bata kapagani. Apan kanunay dautan ang nasud sa imong una-una. Kisa ka! Ako ang amahan ni Stella. Nga gusto mong patyon. Ug pailhon ti ka. Patagamtamon ti ka. Nga may mahimo pa ang usa kalag sa pagbawas sa imong pagpasakit sa akong anak. Gusto kang mapatay sa akong asawa ug anak. Apan napakyas ka. Ug karon ikaw ang akong patyon. Ayaw! Ayaw! Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Mga bata, mga kasama, tagin ninyo magsumpay sa kung aso ninyo ni Siminaw ng Karaguluhan. Ang diary ni Stella, dinilang sa mga aso ni Kuy Gulyat, kinita na dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo